Mga mananaot, mugamit mga santos. Ngano ang mananambal mugamit ko mga santos? Ang ilan kami mga santos sila kamay na sa ko. Ngano gamito mayla? To deceive. Kalau ilaron ang mga Katoliko, kaya ang Katoliko galit na ilaron. Munang butang-butangan sa manambal o mga santos, nagsikamay na sa nagtapat pa pala na yung santos. Aron ilaron ang Katoliko ng iyang gahom sa Ginoo. Ng iyang mga prayer with the intercession of the saints. Pero ang pamutana, otorisado na sila sa simbahan. 7:21 sa Mateo, daghan ang mag-iyon ka na kung Ginoo. Nagapagawas kami o mga demonyo sa iyong hangan. Nag-ayo kami pasakiton sa iyong hangan. Naghimo kami dakang mga milagro. Pero sa may giingon ni Jesus, pahawa ka mo kanako, mga mamumuhak ka mo sa dautan. Anong sa pinakadautan nato? Iwag sila yung authority, gikan sa Ginoo. So mahimong dautan ang usa ka tawo nga mag-perform og mga miracles nga dili sa gahom sa Ginoo. Pwede man ang demonyo kailangan na sa gahom. Sa diha ang yawa ni rebelde sa Ginoo, wala yung kuhaa sa Ginoo ang gahom na iyang hinatag sa demonyo. Nagpabilit na gamhanan ang demonyo, makahimo siya mga milagro. Unang Tesalonika sa Piligon, atong pasahon. Maugini ang mga milagro sa demonyo. Dos Tesalonika, Kapitulo 9 hangtod sa 10. Ang taong yawanon muanhi nga may gahom ni Satanas o maghimo sa tanang matang sa milagro o mga buhat na natingalahan sa. Kadugog po, balik ko na ito. Ang taong yawanon muanhi nga may gahom ni Satanas o maghimo sa tanang matang sa milagro o mga buhat na katingalahan. Versikulo 10, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga lagunon. Insa daw na nalimbungan sa gahom sa yawa, nagka-perform milagro dito o kay milagro.